berkabut kami kami.
Magampo kita, O Dios, nga gihimo mo nga madanagan kining gabi nga labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinuod nga kahayag. Itugot ka namo nga maghimulos kami sa iyang mga kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa iyang kahayag dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod alang sa liturhiya sa pulong. Ang pagbasa gikan sa basahon sa propeta Isayas. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tawo, inigting ani, og ingon, nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa naitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisamon, og ang karga nga iyang gipasan, og ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pagdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw diha sa trono ni David. Ug sa gingharian niini, ug lig-unon niya kini, ug palungtaron uban sa hustisya ug sa katarong. Himuon gayud kini sa Ginoo nga lagbing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Harong adlawa, natawhan kita ug manunubos. Si Kristo ang Ginoo.
manlukso sa kalipay, ang tanang kahoy sa kalasangan. Unya manlukso sila sa kalipay, at ubangan sa Ginoo, kay niabot siya. Kay niabot siya, aron maghari sa kalibutan. Handumon niya ang kalibutan, siyang katarong, ug ang katawhan sayang kamakanulayo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Matarong og Dios nun samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesu Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya haragayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, palihog manindog. Ang ginumanakan ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumalan ni San Lucas.
Niadtong panahuna, mipakanaog si Emperador Augusto ug sugo nga ang tanang mulupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo nining unang senso, si Cireneo mo'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan niadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth, Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya, mao nga ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran, nga mabdos niya itong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, ug giputos niya ang bata sa panapton, ug gipahiluna sa pasungan, kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pagatiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanilang usa ka anghel sa Ginoo, ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo, ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kaya niya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos ug panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit, mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygo ng Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog pabilin sa pagtindog. Palihog sa pagpalingkod alang sa humiliya. Sa tanan nga mga kaparian nga nakaroon dinhi sa karon dinhi atong pakpakan ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Maanindot kaayo ang eksena sa wala pa ta magsugod sa misa. Mihugpa ang kangitngit sulod sa simbahan. Daw mipaila nga tungod sa sala anaa ang kangitngit ug sa hinay-hinay sa dihang atong giawit ang himaya sa Dios mitunga ang kumita ang kahayag nga mitudlo nga si Jesus ang tinuod nga kahayag na tao kay siya ang atong manunobos atong pakpakan ng Ginoo. Magmalipayon gayud kita nining Pasko karon o kinahanglan gayud nga magpasalamat kita sa pagkatao sa atong manunubos. Unsa may akong pamalandong nining Pasko karon? Aduna ako'y tulo ka punto. Una, ang Pasko mao'y kasaulugan diin mahitabo ang unexpected o ang unusual. Ikaduha, sa Pasko atong nasayran nga ang hari sa mga hari wala mataw sa palasyo kundili diha sa pasungan. Ikatulo, ang Pasko mao'y kasaulugan din ana ang sharing, pagpaambit o paghatag o paglaom sa ubos o kabos sa katilingban. Sa unang punto, ang Pasko may kasaulugan din mahitabo ang unexpected o ang unusual to take place. Dunay misulti kanako nga niining Advent season
labi na sa Pasko nga lipay kayo siya tungod kay iyang nahimamat ang iyang amigo nga sa hataas nga mga tuig wala sila magkita. Nagpasalamat siya sa ilang class reunion. The unexpected, the unusual took place. Dunay laing misulti nako nga nalipay kayo siya tungod sa Misa de Gallo. Pinagi ni Ana, nagkauli siya o ang iyang silingan kay nagtupad man sila sa pagpanglingkod. Ang nagsilingan nga kaniadto nag-away, dugay nga wala sila magtagdanay, nahitabo nga usa sa mga Misa de Gallo, nagtupad sila og pagpanglingkod ug wala sila kahibalo nga sila nagtupad diay. Nahibalik ang ilang mayong relasyon. The unusual, the unexpected took place. Apan ang pinakamaanindot nga pahitabo mao kung ang amahan sa banay nga dugay ng milakaw karon miuli ug ang banay nagkahiusa aron mukaon sa Noche Buena. Tingali mulugmaw ang luha, mudagayday sa aping, apan luha sa kalipay, kay ang unusual, the unexpected took place. Apan ang una nga mihimo og unexpected, unusual, mao ang Dios Amahan. O kini atong gisaulog karon sa dihang ang pulong nagpakatao uban kanato. Walay sukod ang gugma sa Dios nga sa dihang nakasala si Adan ug si Eva, iyang gipadala ang iyang anak nagpakatao aron maluwas kitang tanan. This is the greatest mystery. God humbled himself, took the form of a human flesh, truly human, except sin, aron pagluwas sa katawhan. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakita og kahayag ang pagkatao sa Mesiyas. Nindot kaayo ang eksena kaganina o kini gipakita gayud nga sa dihang ang tao nakasala, anaa ang kangitngit, dili kita makakita. Apan sa dihang natao ang atong manunubos, sa dihang si Jesus nagpakatao, migawas ang tinuod nga kahayag. Mao nga the unexpected, the unusual took place. Apan nahitabo kini tungod sa gugma sa Amahan alang kanato. Nagpakatao tungod sa gugma, yatagan kitag kaluwasan. Ikaduhang punto, ang hari sa mga hari wala mataw sa palasyo kundili diha sa pasungan. Niining Pasko, Disyembre 25, 2019, ang Santo Papa, Papa Francisco, gaauhag kanato nga muhatag og panahon aron mutan-aw mamalandong sa kahulugan sa Belen. Ang Santo Papa Francisco gadasig sa mga local officials sa gobyerno nga butangan og bilin ang mga plaza, ang mga public institutions aron mamalandong sa mensahe bahin sa Belen. Nalipay kayo ako sa gihimo sa atong local government diin giauhag ang mga barangay, ang mga kapitan sa barangay nga anaa gayoy bilin sa ilang tagsa-tagsa ka barangay. O kini mapasalamaton ako kay mao man kini ang auhag sa atong Santo Papa. Atong pagpakan ang atong gobyerno, atong pagpakan ang atong mayor, atong pagpakan ang atong barangay captain. Wala man lagi ang uban mamakpak, nasuko mos mayor, nasuko mos barangay captain, atong pagpakan ang atong local official. Salamat mga local official. Nganuman nga ang Santo Papa, gadasig man sa paghatag og panahon nga muli mutan-aw ang banay sa Belen. Tungod kay dinha sa Belen, atong makita si San Jose, amahang yutan-o ni Jesus, si Santa Maria,
iyang inahan og si Jesus mismo. Ug sila ang talan-awon gahatag sa mensahe nga buhatong balaan ang tagsa-tagsa ka banay. Kun ang banay balaan, anaa ang kalinaw. Kun ang banay nagkahiusa, anaa ang gugma. Ang Belen mao'y mensahe nga buhatong balaan ang banay aron adunay kalinaw ang kalibutan. Ang atong planeta karon anaa sa kagubot, anaa ang gubat, anaa ang testing sa mga armas. Ang atong kinaiyahan gigubot sa tao ug ang kinaiyahan dili na masabot. Anaa ang linog, anaa ang bagyo. Karon gali atong iampo ang Eastern Samar dapit sa Giwan Samar tungod kay naa sila karon sa kalisod tungod sa bagyo. Daghang mga lungsod, daghang mga siyudad karon nga tingali naglisod sila pagsaulog nining misa sa kagabhion aron pagsugat sa Pasko. Busa magpasalamat kita sa Ginoo nga kita gihatagan og maayong panahon. Apan usbon ko nga kita maoy gahimo sa dautan ug ang kinaiyahan mi tuman lang sa dagan sa panahon. Kung ang tao walay panahon sa Ginoo, sama sa panahon ni Noe, magubot ug moabot ang katalagman, gubat, baha, linog ug uban pa. Ang pagkatao ni Hesus sa Belen, diin siya gahigda sa pasungan, dili usa ka aksidente. Ang iyang pagkatao sa pasungan, dili usa ka dramatic effect. Apan pagpahibalo nga sama ngang mga mananap mikaon sa pasungan, apan gigutom gihapon sila, si Jesus mao ang mipuli sa pasungan aron kita hatagan og mensahe nga ang bag-ong kalanon nga magahatag og kinabuhing dayon mao mismo ang atong Ginoo. Jesus was born in a stable to remind us that He is the food that gives eternal life. And the new pasungan is the table of the Eucharist. Ang mukaon sa lawas ni Jesus, makaangkon o kinabuhing dayon. Ang bata nga natawo nga mao si Jesus, giputos sa panapton o gipahiluna sa pasungan. Aron kita sultihan nga siya mao ang maghatag o kinabuhing dayon. Ikatulong punto, ang kahulugan sa Pasko mao ang pagpaambit unsay naa nato ngadto sa mga kabus. Niining Pasko, doon tingali banay nga nagkalisod-lisod. Ikaw ug ako, kitang tanan, maningkamot nga makashare sa mga nagkalisod-lisod. Ang Pasko, mamahimong makahuluganon kung kita nakahimo sa corporal works of mercy. Give food to the hungry, clothe the naked, visit the sick, and those in prison. Akong pasalamat sa naghatag o mga in-kind kay kiniusab gidistribute ngadto sa mga prisuhan. Gihimo kini ni Father Loloy Balboyna, ang atong coordinator sa prison ministry, uban ni Father Danny Rodinas. Busa ato gyud nga hatagan pug kalipay ang mga anaa sa prisuhan. Salamat usab sa gobyerno, sa mayor ug sa congressman nga gahatag og pinaskuhan. Hinaot unta nga ang tanan mahatagan kun manghatag dili na tan-awon unsay kolor, dili na tan-awon unsay numero. Si Jesus mipaambit sa tanan, sa iyaha o sa misalikway kaniya. Kung manghatag, dili na tan-awon kung mibuto ba siya nila kaniadto. Kung manghatag, dili na tan-awon ang numero.
ipaambit sa tanan kay ang Ginoo gugma ug ang nahigugma sama sa Ginoo manalangin sa tanan. Sultihin ninyo ang nanghatag o kining pamaskong handog. Dili na mutanaw sa kolor, dili na mutanaw sa numero. Ang tanan hatagan kay ang tanan kinahanglan makadawat o gasa gikan sa gobyerno. Mahiubos ang dili makadawat. Bisan gamay, pero daw gi-reject nimo kung dili nimo sila hatagan. Kitang tanan nakaambit sa adlaw, makasasala o dili makasasala. Kitang tanan gibisbisan sa ulan, ang makasasala o dili makasasala. Sa ato pa diay, kung gugma ang nagpagtibabaw sa pamaskong handog, kinahanglan dili magtanaw sa kolor, dili po magtanaw sa numero. Ang tanan hatagan kay ang tanan mga anak sa Dios ug ang tanan iyaman nga mga constituents sa atong dakbayan. Kadtong wa kahatag, ampo na lang nga sa sunod tuig mahatagan. Mga igsoon, salamat kayod natong tanan, mupadayon kita sa pagpainambitay, mupadayon kita sa pag-cooperate, atong tabangan ang simbahan, atong tabangan ang atong gobyerno. Tingbayad na po di ay sa buhis. Mao na nga I encourage nga mubayad ta, kay kung kita mubayad sa buhis, kiniusab iuli sa gobyerno pinaagi sa mga mihuras nga ato nga matagamtaman, pinaagi sa semento nga dalan, pinaagi sa nindot nga serbisyo, o kini ato lamang madimdim kung kita mo cooperate sa gobyerno. Tabangan nato ang gobyerno, tabangan nato ang simbahan, musimba kita o muhatag kita sa atong kaugalingon aron mamahimong aktibo sama sa gipakita karon sa atong mga batan-on nga sila mitambayayong o sila nagpakita nga sila parte sa simbahan. Nalipay kayo ako sa involvement sa atong mga batan-on. Busa atong pagpakan ang atong mga batan-on. Kahinay sa inyong pakpak, murag gigutom naman mo. Kanay pakpak nga nalipay. Kay kun ang Ginoo ato gyud nga pakpakan, ato pong pakpakan ang tanan, tungod kay pinaagi ni ana, kita miila nga Merry Christmas gyud ay og duna gyud ay kamatuoran ang atong pagsimba. Ninyong tanan, Merry Christmas, hinaut-unta nga kita sa kanunay panalanginan sa Ginoo. Manindog kitang tanan. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo diha sa credo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, Kahayag gikan sa kahayag. matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Palihog mangluhod ang tanan.
palihog manindog. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Amahan, kinsa nagatawag kanato karon nga iyang mga kaliwat, ug sa matag pangamuyo kita moingon, Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga mamahimo ta silang matinud-anon sa ilang tawag sa pagpangalagad, sa pagpaubos, sa pagpakabos, ug sa magkanunayong pagdasig sa kabataan ug sa tanang sakop sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa tanang nagtrabaho sa gobyerno, nga diha sa ilang pagpanerbisyo, mapanalanginan unta sila sa kaalam, kabaskog, kamanggihatagon, ug sa grasya sa pasensya, aron sila bisag dili tapos, makahupay sa mga bugat nga palasanon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa tanang nabiktima sa kagubot, ilabi na sa nagpadayong gubat sa Middle East o gubot sa Hong Kong. Nga hatagan unta sila sa Dios, tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Niining Pasko sa pagkatao sa Batang Jesus, ang mga kabataan madasig ug magsadya alang sa paglaom nga nadawat karon ug sa umaabot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa tanang bag-o pang natawo, nga timanon ug mahalon unta sila sa ilang mga ginikanan, mga maninoy ug maninay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Amahan, nagpasalamat kami sa imong pagpadala sa imong anak nganhi sa kalibutan. Itugot nga siya mao'y mahimo namong mga suga. Ug siya sa among itugot nga siya mao'y mahimo namong suga ug giya sa among kinabuhi. Pamatia ug atagid katumanan ang among mga gipangayo. Kay kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog alang sa paghalad.
goodness like this brought to us, which earth has given him an unsubmit, will become for us the bread of life. On your knees, hear the angel voices. Blessed are you, Lord God of all creation. To goodness you have this wine to offer, fruit of the vine and earth of human hands. Palihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawato nung ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuot unta kanimo ang halad nining Pasko. Pinaagi nining pagbinayluay sa mga gasa. Mahisama unta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong ug walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa nagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, diha silang way hunong nga pag-awit sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Obispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang adaygon ug amo kang himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panag-inigsunay ang panagdait manaa kaninyo.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, di na ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Among gihangyo usab ang katawhan sa pag-obserba sa hanay nga pamaagi sa pagpangalawat nga panguluhan ug giyahan sa mga Marian servers. Daghang salamat.
second collection alang sa construction sa bagong opisina sa katedral. Palihog Manindo. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunobos. Itugot nga pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Mahiuban unta kami kaniya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paganpo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapausanon kaming nagahangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Nga pinagi sa gahong sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas. Uban sa iyang dautang mga espiritu na naglibot-libot sa kalibutan. Aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo alang sa Jubileo de Oro sa Usamis. Sa among pagsaulog sa ika-50 katuig sa among pagka-dioceses o langit nung amahan. Kami nagdaday kung nagpasalamat kanimo. Salamat usab sa imong pagpadala sa mga misyonero, Jesuita, Recolito, ug mga Kolombano. Nga may mitisok ni Atiman kung nagpaligon sa among pagtuo. Sa pagpalambo sa among pagkasimbahan, kami dugang nagpasalamat kanimo. Sa Enero 27, 1951,
kami nahimong prelatura, ubos ni Obispo Patrick Ronin nga Columbano. Sa Pebrero 17, 1971, giisa pagka-dioceses, uban ni Jesus Varela, Obispo. Sa Enero 24, 1983, gituboy pagka-archdiocese, uban ni Jesus Dosado, Arsobispo. Salamat usab sa imong pagpadala sa among bagong arsobispo. Kaniadtong Oktubre 4, 2016, si Arsobispo Martin Humuad Nakudlo, ug niadtong Nobyembre 30, 2016, miabaga sa responsibilidad isip among Pangulo. Siya among labang pari, nagunang magtutudlo, ug nangulo sa pagpaligon sa pagtuo. Salamat sa mga religious brothers ug mga kamadrihan, nga kanamo nagtudlo, nagampo, nagauban, sa pagpakli sa kasaysayan sa among simbahan. Kami angay gayod nga mapasalamaton kay kajiskihan milamang, mga nangalagad midaghan, o pagtuo katolikon na paligon, mga katolikong tulungaan milambo, o kami madasigong misanong sa balaang bukasyon. dinasid sa balaang espiritu, may mga laykong mibarog, ug umihalat sa kinabuhi nga may sugod. Sa among paghandom sa imong mga gipadala, nga miatiman sa imong simbahan, kami nakaamgo sa among tahas, sa paglihok usab alang sa kaluwasan, nga ang gasa sa pagtuo dawaton at timanon, o ipasa gayod sa among mga kabataan, nga ang pagtuong misamisnon, nalambigit sa Birhen sa kuta nga among gidebosyonan. Sa ika-50 katuig sa among pagka-dioceses, kaming mga misamisnon mubuhat ug moingon. Ang debosyon sa Birhen sa kuta among paligunon, iyang nobena among ampuon, ang tinuig nga panaw sa Birhen sa kuta among ipadayon ug palambuon. Aron ngadto kang Hesus ang maayong magbalantay, kami mo paingon pagasaknayon. Sa among pagpadayon pagtikang sa unahan, o may gugmaong amahan, sa among kusog, kabubuton, kasing-kasing ug galamhan, muhimo nining pagtahan, pagtuman sa mga giyanay mga kalihukan, na sa Arsobispo giaprubahan, nga mitumaw sa panagtabong pastoral, sa matag-ang sa among pagkasimbahan. Kining tanan among gihalad ug gipangayo, uban ni Maria ang Birhen sa kuta, kinsa alang kanamo sa kanunay nga ngamuyo, pinaagi ni Jesucristo, diha sa Espiritu Santo. Amen. Palihog maning Sa kahigayonan, gagihatag sa Dios kanato, pagsaulog siyang adlaw na tawhan, atong daygon o pasalamatan ang Ginoo, atong pagpakan ang Ginoo. Salamat usab sa mga nagpaluyo sa atong mga kalihukan, ang Paris Pastoral Council, ang Paris Finance Council, ug ang Paris Liturgy Committee. Salamat atong pagpakan. Agig pagpasalamat akong ipailaila sa makausapa ang atong mga kaparian nga nakaroon sa naguban kanato. Pero sa di pa ang ato sang mga seminarista. Sa atong parokya doon nata karoy duha ka seminarista nasa college seminary si Efraim Makahis. O anaa sa iyang katapusang ang sa pag-umol sa seminaryo sa Theologate si Seminarian Michael Sinugbuhan. Ato ni isang pangandaman kay gamay na lakuwang maordinahan usab kini nga pari. Salamat usab sa atong mga kaparian kang Father Mario Magkanam atong kauban sa katedral. Si Father Ronald Ruben ang bursar sa SMT. Si Father Quincy Jones Onduna nga nag-eskwela karon sa UST. Si Father Rosendo Quarisma, anak sa Usamis.
si Father Gistone Gonzaga. Ano ba Gistone? Si Father Edgar Ponce. O ang direktor sa liturya karong gabi una, si Father John Lee Sarinas. Salamat usab sa Pura Paroko sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Salamat kayo at Bishop. Human sa Santos nga Misa ug sa pag-blessing sa imahen sa Batang Jesus, adunay pagpanghalok no sa imahen. Ugmang adlaw mao ni ang schedule sa atong mga misa. Magsugod sa alas 6:15 sa buntag ang sponsor Suna 4. Alas 7:30 sa buntag ang sponsor Suna 1. Alas 8:45 sa buntag ang sponsor Suna 3. Alas 4 sa hapon ang sponsor Suna 7. O alas 5:15 sa hapon ang sponsor Suna 6 ug 2. Wala na alas 6 ibidya kay mag-Christmas party mga pari ugma. So 5:15 ang atong katapusang misa. Unya sa tanang misa ug mga adlaw adunay pag-blessing sa mga puya sa misa, sa ato pa puya. No kanang bata ba nga gikugos pa. No? O gamay pa. So kaninyong tanan, daghan kayong salamat sa inyong pagkaania diri uban kanato og Merry Christmas. Ako pong pasalamat sa atong rektor dinhi sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, si Monsignor Boy Naron. Ato po siyang pakpakan. Ato yung hinumduman nga kining atong second collection, ato kining ihuman sa ato nga kining opisina. Mo hapit na modulan sa usa ka tuig ang atong pag-construct sa opisina. Hinauton ta sa tuig 2021 mahuman na ni. Mo na ang second collection ato kanang gamiton para sa atong pagpahuman sa opisina ngayong makita diri. Hapit naman pero tingali mga 5 pa ka tuig na mahuman na. Kung magtinabangay ta 5 lang ka bulan pero kung dili 5 ka tuig yun na mahuman. Busa salamat sa inyong pagkamanghihatagon. Salamat sa inyong kooperasyon. Hinay lang pakpak, gamay ra tingali ang manghihatagon. Kusog ang pakpak pero dili tanan ang mipakpak. Salamat, salamat. Manindog kitang tanan. Karon ato sa nga panalanginan ang mga ninyo nga mao'y atong gamiton para sa pagpanghalok, isip, kasaulugan, sa pagkatao sa atong batang Hesus, ang atong manluluwas. Busa karon akong panalanginan ang mga ninyo. Makagagahom nga Dios, Amahan nga maayog maluluyon, nangamuyo kami nga imong panalanginan og santuson kining ninyo nga karon nagatimaan sa pagkatao ni Hesus. Kinsa kadtong mutan-aw nining maong ninyo makabig unta sa pagsimba og pag-alagad kanimo ug madani sa pagbuhat sa imong mga sugo. Ang imong kinabuhi mahulagway unta diha sa among kinabuhi karon pinaagi sa pagbulig ni Jesucristo imong anak, among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
kung dunay mga puya karon dadon atubangan aron ako usab nga panalanginan. Karon sa hilom atong iampo kining mga puya nga unta sila motubo o panalanginan sa Ginoo. May gugmaong amahan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan mo ang mga puya nga ugunya imo silang gipatubo aron moduol kanimo. Dawaton unta niya nga dawaton unta nila nga mahinangpon ang ilang kinabuhi. Tan-awa nga may ugmaon kining kabataan nga unta sila magtubo diha sa gugma kaalam sa og panuigon o kusog diha sa imong presensya. Panalangini usab ang ilang mga ginikanan aron sila maga-alagad nining mga puya nga tuman sa gugma o kadasig. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Mana sa kanimo. palihog duko ug sa matag panalangin ang itubag. Amen. Sa pagpakahimong tao sa anak, ang Dios kaayo nga walay kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan ug sayang pagpakatao nga mahimayaon, nagdanag nining gabi nga balaanon sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat. Wag tangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay sa pagkatao niya nga makaluwas. Magtugubon ta kaninyo sa iyang kalipay ug maghimo kaninyo nga mga magsasangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutanon ngadto sa mga langitnon, magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw ug mayong kabubuton, ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langitnon. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mukunsa unta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nataw ang manunubos atong dadon ang gugmag kaluoy sa Dios ngadto sa tanan asa kita moabot. Salamat sa Dios. Merry Christmas natong tanan.